Please, Father, my heart is I'm so troubled this time. Please, please, if you could forgive me. Please, I'm asking, I'm begging. Dili ka balibad ba di ay ka anang sakramento man na, nanginahanglan man na siya. Pero kung kamo ang nanginahanglan, unya balibaran mo, unsay isulti ninyo? Anisay lang ta. Unsay i-comment ninyo sa pare kung mubalibad o kung pisal. Pariha, ikapoy ba yung saka just yung tokos, ulan pag yun, dangog pag yun, pag-abot balibaran pag yun ta. Diba? Masuko mo o naagin mo inyong mga in silent, violent reaction. Pero, lo and behold, yung ko, sige, kumpisal, butang tanan, lingkod. Paglingkod dito, pagsugod na akong panguros kaniya in the name of the Father, Son, and ihilak na. Og niingon siya, Father, bukat kayo kong gibati. Grabe kayo. Nga naman, Father, nakasala ko. Mauni, di na makaya. Grabe, paspasa siya. Ingon siya, nakasala ko, Father. In fact, lisod kaayo, naglagot ko sa ako ang pamilya. Kay ako raw sa karon sa ospital ang akong anak. Nagsakit. Dili na iya tuyo kong pisal. Apil pa counseling. Pagduol, ingon na siya, kuot siya cellphone. Nasa kong anak pa dir, tinuod yun, yung anak, luoy kayo, 2 years old. Tanaw, tuara, gidextrose luoy kay now. Di, naluoy kay ko niya, naghilak na siya. Dayon, pagduol niya, naingon pag isa, Father, wala na kong kasabot po sa akong buhaton, tabagi ko. Wala ko'y ikabayad sa hospital. Ang doktor nang inahanglan na iresita. Atag po siya resita. Mauni mga tambala pa din kinahanglan karon dayon. So mani, ingon pa siya, mauni nakaproblema pa din kay ano, wa ko'y ipalit. Unya, kabalo ka, Father. Naku, kay kong sala. Kay, hapit na ko, mag. Kabalo mo, sana. Balo mo? Shh, minaw mo. Hapit na siya. Iko, intahon, ayaw, buhat ta. Lisod kayo pa din, wala ko kasabot biyaan ang nakukong anak. Pero kani ang pinakadako nga sala na ko pa din. Akong gibaligya ang akong dungo. Para lang yun ko makakwarta. Tanaw ko niya, mahalin pa na ikaw, joke. Katawa lagi mo. Mao ba? Ingko intawon nimo. So, sa taas ka yung confessal counseling ingko, kaluoy nimo, nagkurog-kurog na siya. Ingko, unsaon man dyan ako, be? Tanaw na ko kung tinuod ka. Si Padir, cellphone ako. Mau na. Sige, WhatsApp, pabot ako, saka ko taas. Gikuha na ko kung gitipigan. Nga mao na lang yung tintahon to. 7 million. Tuod ayon mo Basta kwarta na gani. 7,000. Pero dako na kayo. Sa inyo, gamay raman na. Mao na ito, idinipigan ako pila ka siman. Sakita sa dani. Pero kaluoy masad kayo. Asa ka i-give up na iyang kinabuhi. Kanya human, pagbalik ang tanan. Dumbo. Luoy kayo. Anak juga kwarto, ihap, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Sige, shoot. Naog. Sige, inday. Pantay bitaw ha. Sige, kani dawata. Mao ra gini ako mahatag nimo. Kabalo mo unsay sunod? Ingna ko unsay sunod. Iyarang gibira ang kwarta 7,000 og nidagan. Wa man lay pasalamat. Ingko patay na biktima. What is the point?